Igo na ba nga ang usa ka pundok magdala sa ngalan ni Kristo ingon nga timaan nga kini tinuod gayud nga iya ni Kristo? Ang tubag ni ana, mga kaigsuonan, dili igo ang ngalan sa pag-ila sa tinuod. Si Kristo nagpasidaan na ng daan nga naay daghan nga magdala sa iyangan aron pagpasalaag sa katawhan. Pagbantay kamo o gayaw kamo palimbong ni bisan kinsa kaysa akong ngalan daghang tao nga moanhi nga mag-ingon ako ang Mesiyas ug daghan ang malimbungan. Mateo 24:4 ngadto sa 5. Kay manungha ang mga mini nga Mesiyas ug mga mini nga propeta, maghimo sila mga dagkong milagro ug mga katingalahan aron pagpasalaag sa mga pinili sa Dios kun mahimo pa. Mateo 24:24. Dili ang tanan nga magtawag ka na kung Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kung moabot na ang adlaw sa paghukom, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? O pinaagi sa imong ngalan gihinginlan namo ang mga yawa? O naghimo kami daghang mga milagro? Apan ako moingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong mga makasasala. Mateo City 21:23. Bisan sa panahon sa mga apostolis, nagsugod na pagtungha ang mga mini nga mga magtutudlo. Dili sila matuod nga mga apostolis kundi mga mini nga namakak mahitungod sa ilang mga buhat o nag-usab sa ilang kagalingon aron mahisama gayud sila sa matuod nga mga apostolis ni Jesucristo. Nana sa 2 Corinto 11:13. Kining mga tawhana dili tinuod nga sakop sa atong pundok busa namulag sila kanato. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron maila gayod nga sila dili kauban nato. 1 Juan 2:19. Mutungha ang mga tao nga magbiay-biay kaninyo. Mga tao nga nagsunod sa ilang mga dautang tinguha. Sila mao'y hinungdan sa pagkabahin-bahin. Judas 1:18 ngadto sa 19. Daghang salamat sa pagpataling.